Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang maayong katilingban nagsugod sa lig-on nga relasyon sunod sa pamilya. Igubanin pa akong dalaan. Wala tayo, ate. Sorry. Sige lang kag-sorry. Sorry na good day. Unya, kay guba naman ni. Ang pagpaminaw o pagtudlo sa kabataan gikan sa gagmayng butang sama sa pagpasaylong, paghigugma ug maayong pamatasan. Mugiya kanila sa maayong pakigrelasyon sunod sa pamilya ug ngadto sa laing mga tao. So giguba ni Caleb ang dulaan. Dili lang na. Gikaon niya akong ice cream. Nikalit lang siya sulod sa akong kwarto. O gikuris-kurisan niya akong sumbok. Sorry na good day. Sofia, naa ba kayo mahinumdumang sala nga imong nahimo? Wala na ako hipusa ang higdaanan. Wala ko makahimog assignment. Wala pod ko manghugas. Di ba malimot dayon ta sa atong mga sala pero nag-uol ba ka sa imong nahimo? Ang pagpaila sa mga kabataan may tungod sa gugma sa Dios, maghimo nila nga mahigugmaon. Ano na respeto kaninyong mga ginikanan. Isip ihemplo sa mga katilingban. Ang imong pamilya nagkinahanglan sa imong panahon, kaakuhan ug modelo nga mga ginikanan. Ang Diyos kinabubot-ong nagpasaylo kaninyo. Sophia, kung sa ipasabot sa kinabubot-ong magpasaylo? Sorry kaayo, tiha. Okay na Caleb, oy. Wala na to. Very good. Ang maayong katilingban, magsugod sa Diyos ng pamilya. Mga pahinumdom sa DYKC. Sa SC5, ang inyong Radio Ronda. Paminaon ta ang testimonya sa makapamatuod kung unsa ka epektibo ang Vitron Drops. Ore si Juan John Tre Barnoibo taga Purok Public kailangan bukidlon. Tibo gining Vitron Drops kay akong bata platulog kayo. Wala ga ibi karon na di po kawon di tite. Kaloyan taon si Ginoo na arang-arang na iyang lawas. Salamat kay sa produkto nga Vitron Drops. Vitron. Subok na! A product of RSV Life Care Marketing Incorporated. FDA approved. Mapalit sa inyong suking butika. Mga suking tigpaminaw sa DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Ako si Coach Eddie Mahilom, usa ka Certified Wellness Consultant, Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, USA, broadcaster, usa ka business entrepreneur, business trainer. Mudapit ka natong tanan sa pagpaminaw nining atong bag-ong tulumanon ang Skyscrapers Health Program nga madungog sa kahanginan tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa DYKC, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo, madungog ninyo ang akong programa gikan Lunes hangtod Biyernes. Matag alas 10 sa buntag hangtod alas 12 sa kaudtuhon. Dinhi lamang kana ninyo, sublion ko, ang pinakakusog ug naglanog-lanog ang DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.
and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Radio Ronda 6:75. Oras sa DYKC Radio Ronda, alas 9:06 sa kabuntagon. Higala may buntag, kumusta? Adlaw nga Huwebes, Hunyo 19 tuig 2025. Welcome aboard sa Karambulang Bisaya dili sa DYKC Radio Ronda. Kining programang Karambulang Bisaya, programa ni sa komentaryo, programa sa discussion sa mga burning issues of the day. Lakip na ang pagdawat og mga public service, especially mga higala sa atong public service segments like sa pag-ibig ug sa SSS. So, agdot na sa alas 10, kauban ninyong ubos nga mga alagad sa kahanginan. Ako gyapon Bob Malazarte. Ako sab si Jantan. Hapit na hinoon mahuman ang termino ni Presidente Bongbong Marcos. Gipaburot yun balik kini ang isyo nga wa lagi kuno ka graduate when nagpahimo ra kuno diploma si Presidente Bongbong Marcos. Para nako manay question ba, pero karong butaga suwaya na to og tubag, ha, kining dagha kay mga pangutana. Dunay nag-text nako ilabi na kinis Dilian nga taga Ibabaw Mandawi, murag hagit na to diri ba sa atong programa sa Karambulang Bisaya. Kay as in murag kahilom-hilom ra man ta ining isyo nga nagpahimo og diploma. Okay. Si Presidente Bongbong Marcos aron ingnon nga kuan, in other words murag namakat pa. Sa to nag-graduate niya pa na dyan? Sa kuan man to? Sa gawas. Sa to nag-graduatean? Dili kayo kuan. Di kay no, di kay klaro no? Di kay klaro. Pero doon ay mga dokumentong atong naukayan mga higala, mga dokumento ni kalabot sa educational qualification ni Presidente Bongbong Marcos. Kani pagtubag lang ni ining daghang kay mga pangutana kay ingon sila kuan kuno na-fake kuno ta, nituo kuno ta nga nakagraduate sa college si Presidente, naghumag kursos Presidente Bongbong Marcos. Pero para nako sa muna kay taga masag niaging mga presidente nga wag yung igong nga kwalifikasyon. Oh. Di ba? Si ko lang. Erap magunsay Katos Garcia kay bugado mo to si Magsaysay mechanical sila, mechanical. Mechanical engineer ito, nya gitsa pa si Irap. Mutoy grado. Untuk kauban kay college dropout mo to. Sa film to ya, film and acting. So atong gili manghigala pinagi na atong kasaligan nga bulang kristal. Kinsa ni mga presidente kay aron pagtubag ini mga
gibalik man ninyo ning mga isyu ha, no? Nga si Presidente Bongbong Marcos way igo nga wa kauman og kolehiyo, wa na way nahuman nga kurso. Pero ano dig para nako ha, kay ang gibutang ra gyud dinha nga kwalifikasyon aron mamahimo kang kandidato pagka presidente, at least must know how to read and write. And a Filipino citizen. Mao ra gyud. Nabong gibutang dihang way grado, di pwede. Age requirement. Onya, ang age requirement bahala na og usag gatos basta di lang mo manaog sa pila 32. Qualify ka. Pila ba ng minimum age? Ubos ka ni 32 dili ka mo qualify, di ba? Pero atong gitan-aw manghigala base ining record, ikaw ba kani murag hagit aning Lilia sa ibabaw, no? Ibabaw Mandawi. Mao ni ang listahan ha, sa mga presidente sa Pilipinas nga way grado. Almost all presidents except Emilio Aguinaldo, Joseph Estrada, Bongbong Marcos completed a college degree education, no, or program. So klaro na ha, mao nay tubag ining ay nalang naghimuan na yung dakong issue no sa kay kato ko nung pagkampanya wa magay ko maghinagad ato pa ni dyan katong ingon nga makak ni nga graduate ko no to Harvard o graduate og Pulsay. Di ba? Pero klaro na gyud ni manghigal ha, halos tanang mga presidente gani mga presidente nga nahimong presidente sa Pilipinas ba, kasaysayan sa Pilipinas, except gawas ni Emilio Aguinaldo, Joseph Estrada o Bongbong Marcos. Tulo day. Tulo ni sila. Nga wa ni sila maghuman og kurso, bisag unsang kurso, bisan lang og kini ni ang Bachelor of Science in Humikananay. Unsa na pa niyan? Homeeconomics. Homeekananay may tawag nila na. So, klaro na di ha. Nga tinod gyud nga way nahuman nga kurso si Presidente Bongbong Marcos. Pero samo na kay total minimum requirement raman ang pagdaga, no? At ato nagiklaro ha, pinagi ni atong gikuha nga record, nagpatabang ta diri manghigala pinagi sa MRRR, mao ni tigtipig sa mga records pinagi sa Google. Ay lilian ninyo diha, no? So, pulos mga kuan. Doon na gani pangutana, abogado ba si Marcos? Nangutana. Abogado ba kuno si Marcos? Dili abogado. Kato si Marcos Senior. Si Bongbong Marcos man may itong giskutan. Okay. Pero magiskut si Lisay, no, dang iyang asawa mo to'y abogada. Mo na nga, kung decision making gani pa ni dyan, o maglalis-lalis ni sila, lupigon, kus katarungan Bongbong Marcos, mo na usay, mutumaw ni ang mga pagduda nga, ang tinod na nagpadagas Pilipinas, ang asawa, dili ang bana. Sa tanda na legal basis or legal provision ni Attorney Liza Araneta Marcos. So, ang katong senior mo to'y abogado ha. Ato ning klarohon katong Ferdinand Marcos senior mo to'y abogado, pero si Bongbong dili ni abogado, wa man ni kahuman og kurso. Wa ni kahuman og kurso. So ato na lang ning siradon, isiratan ni ang hisgutanan kalabot aning nakahuman o wa kahuman, o di ba namakak ba ni kay niadto kuno miaging kampanya pa ni dyan. Yang kon man siya nga graduado siya dito sa Harvard University, ni graduate sa kanini ang political science. Ko kadungog ani, no? Ikaw nakadungog ka ani pa ni dyan? Wala man kayo kuan baniog. Kaya na baniog, no? Pero sa ato na lang ng kalimtan total. Napili naman natong presidente. Kasi kung saan nagbali-bali na to, si Bongbong Marcos Jr. Mao magay atong presidente. Ay na lang na. Academic na nungkan. May magug ato dang lalison og nakagraduar ba og kursos Bongbong Marcos o wa makagraduar nga makatabang na aron makapalit ko sa kilong bugas para atong lungagon. Ayun na. Na rin enroll siya o kuan. Masters in Business Administration program sa Wharton School of Business. Ari wa gyud kahuman lag kurso ang pangutan na kahuman ba? Wa man. Sayo naman na maghuwag kag mga
mga online. Basta mo na itubag ha. Okay, arita sa atong kwan, mga iliskutan na diri sa ato. Okay, mura magod og ilan ni gibanhaw. Uy, si Abante di ay, Abante Bisaya ha. Kongresista Abante. Si Kongresista Abante katong vokal kayo sa katong Quadcom appeal na sa impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. Ni Abante gyud kay na disqualify man unta to siya mga higala no? Napildi ta to primero, uy na disqualify ba kato yang kontra si sa 6th district dito sa Manila ba to? Manila 6th district, yes. Dako pagsurte da si Abante imbis si Abante kwanta to napildi. Deklarar man gi-disqualify man si Uy ba to? Si Luis Joey Chua Uy. Gi-disqualify. Gi-disqualify sa Comelec 4th Division mga higala. Mato nga ni Abante si Abante. So, voided ang candidacy ni Luis Joey Chua Uy. After this, gi-file nga petition against ni Uy about sa iyang citizenship. So, nahimong na nulo or null and void mga higala ang kaning kandidatura ni katunta man ni daog nagliga sa almost 2,000 votes. Ni daog to si Uy, pero wa pa gani kalingkod, tangtang naman. Ngiga no, pero dili pa niya matod pas Comelec, matod pa ni Comelec Chairman George Garcia nga dili pa ni siya maoy hingpit nga desisyon. Mo apilar pa ni. Pero kana pag-apilar nanay desisyon mo gawas. Oy, padong na sa eleksyon. Dugay pa kay na ma-resolve. Arita sa ato be. Ato ning balikan ni hisgot mga higala kining kasikas nung sa Kapitolyo. Doon na lang utak kasimana. Unya, mulingkod na ang bagong di po, sama ra maghapon ni sa hitabo sa ubang mga election protest ba? Di gihapon makadawat si outgoing Governor Gwendolyn Garcia kay ni sangat na gini sa election protest kay mag-siya mutuong na pildi siya. Diba? Nagkondenar gihapon iyang politikanhong kalag. Pamahimutang. So, i-prove na diha nga dunay pagsabot, dunay pagkuan, dunay say panganani, dunay tinunto sa kining pag-usab sa resulta pinagis paggamit sa kining automated counting machine ECM. No, i-probar na ninyo ha. Okay, mao man ni ang kuan, ang unod sa kining election protest nga gisangat ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia mga higala. Okay, umsam tuog yung mapildi siya. So, kanusa pa kana maghuman ang manual nga ihap sa kapin 4,100 ka mga clustered precinct tibok lalawigan. So, kana but pila pa ka buwan o amtan baka nigtuig nga musanong ana ang kinini ang Comelec Unbank ito amnis Comelec Unbank ron. Kon musanong sige mapahigayon gyud manghigala ang iniphanay ipon og balik ang katotoang mga baluta sod ining 4,000 nga nalakip ining 4,100 clustered precincts sa probinsya Sugbo. Kana kung kuan dili paboran sa korte sa kuan sa Comelec ang katong outright dismissal nga gi hangyo sa kampo ni Bari 4. Pero ug ako say Pambari 4 no ug confident gud sila nga ni daog nganong hadlok ba man sila bisag dahil lang na pagastuan na sa kuan pagastuan na sila. Kuan ba nagay second opinion. Pinagis pag-ihap. Kini sang pagsangat nila apilar sila outright dismissal no gigipatubag ba ni sila ang tubag sa kampo ni Pambari 4 kining incoming governor nga outright dismissal. Anang petisyon. Wanay proceeding, wanay hearing.
Pero para nako, ay pasagdain na lang gunagot. Makapadudahin noon, di baka tinuod kining ubang mga pagduda, daghang mga nagduda, nga kining kuan sila ba, murag nisakay sila sa mga pagduda ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia nga gi-manipulate, gi-maniubra ang kanang ACM machine, imbis ang mugawas nga pangan Gwen Garcia, pampari 4 man. Yang katong contention sa kampo ni Pam nga why merito kuno. So unsa ang pagkahibag why merito kundi na Emmanuel. Pero para nako ako sa akong kaugalingon ay pasagdaay na lang nga anong manawagan pa magug outright dismissal. Okay. Tinuod inagkuan nga mo pabor gihapon ni Bari 4 di reinforce samot kalig-on ang iyang kuan ang tan-aw sa mga tao. Okay. Ito kaniya. Ari kuno tabi balikan nato ning gikuan man pertig yung saway una ko nakakita aning pamahayag ni Pambari 4 nga kuan sad ba kanang bugat sa gay no nga iyang gi saway to the max manghigala kining gihimo pila na lang ka adlaw no duha na lang ka semana kining katapusang mga moves nga gihimo ni outgoing Governor Gwen Garcia kining pag-issue bitaw manghigala og kinini ang memorandum aron pagbutang og pundo ining iyang mga flagship programs apil na ang laglag suroy sa Sugbo. So perting gahot gisaway og mayo ni incoming Governor Pambari 4 ang maong lakang ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia manghigala kay matud pa ni Pambari 4 political sabotage ang himo ni kani kuan sad iyan ni katungod nga muluwat ining maong pamahayag manghigala no political sabotage pero guna-una sa gog ingos pam gud pagkato pagpangampanya nga og siya mudaog yang undangon ng laglag sayo pag yun kanang suroy-suroy sa Sugbo niya ilisa niya o kanang mobile clinic mobile kitchen niya mobile clinic og kanang gitawag og caravan of services na mao na iyang tinguha una so giprem pa na kuan nabantayan ang iyang plano karon punduhan ang maong programa. Pero kuan pa ni lalisonon pa ni og pananglit tan-aw nako murag ubor sa local government code di man siguro ni kinahanglan pa og kanang ordinansa gikan sa kuan sa kinini ang mga sakop sa hunta provincial. Tanaw na ko ani murag isyu siya kay karon di magid malalis nga si Garcia mo pa maghihapon ang lehitimo nga gobernador sa probinsya sa Sugbo. So lain na sa ning nga kumbate. Nya lain sa ning labad sa ni Pambari 4. Ang tawag ni pag badbad. So kuan lang. Tanaw na ko no. Sakto ni kinini ang strongly worded statement kaghapon ni gawas man ni kaghapon sa Facebook manghigala sa social media. Daghang maganing ni-react ani ang uban ngani naog lang gud goen antod ang uban sus kini ning wakwak gahay gyud kaning hangyoon napag gyud dito ingon ay nga lay naog lay. Di basta-basta papunduhan, butangan og pundo sa outgoing Governor Gwen Garcia manghigala kining 15 ka mga programa apil tong laglag ko na suri-suri. Namura na noon ni og sa iyahang nagtinga-tinga na nga or patay na gid nga political career. Naghimo siya og last will and testament pinagi sa memorandum nga naghatag og nagkuan og trust fund.
Pero lahi ra ang kanang last will and testament. Mura nag-iyahang personal nga kwarta ni. Ang last will and testament di nagito makuan. Ang inikamatay di nagito mausab pero karon patay o buhay mausab ni. Mausab ni tanaw na ko mausab ni. Review ho ni sa kampo lang Baricuatro. I don't know say mga manipulation am ta kay baw ani na. Okay. So kuno dili ni basta-basta manghigala kining gitawag man gud si outgoing Governor Gwen Garcia og nag-abusar iyang giabusaran ang iyang katugdanan isip gobernador niya iyang gipahimudsan kay nagpabiling pila ka adlaw sa iyang pagpuyo o pag-istada sa Kapitolyo niya nihimo siya grabe nga political sabotage batok ni Pam Baricuatro. Mao na mga pamahayag kagahapon nga gipost sa social media mga igala sa incoming Governor Pam Baricuatro, no? Ato guning basahon nini ang unod sa maong memorandum, no? Kining memorandum number 36-2025. Naghono na dig na gawas na pagawas niya, no? 36 na guni. 36-2025. Ihulagway ni Pam Baricuatro aron kini kuno pagpabutang og budget aron kuno to hinder the incoming administration pagpahinay, no? Aron dili aktibo nga kuan dayon maka take off sa mga project, no? Kani gitawag ning political tactic or political tactics manghigala. So sige lang anyway, daghang kay mga kuan mga kini angay pa nga dangpa, no? Angay pa nga buhaton sa incoming administrasyon. Pero ni pasalig si Pam Baricuatro manghigala sa mga sa publiko nga yaning i-review kining maong memorandum unya tanan nga mga illegal o questionable nga mga provision sa maong memorandum yaning i-evaluate. So kinahanglan gyud nga i-revoke. So isip incoming governor doon na siya gahom, no? Isip bag-o nga gobernador doon na siya gahom. No, di ba? Anya ingon din ni Pam Baricuatro sa iyang pamahayag nga iyang gipost kagapos Facebook. Ingon din siya nga iyang panawagan ang katawhan, ang mga public officials diha sa lalawigan sa Sugbo, tanang mga stakeholders, nga unta ilang ipatigbabaw ang integridad. Sakto ni kay og magpadaag hapon mo inini ang mga labi na kay limdak governor naman no? Mawa na diya ipatigbabaw ang pagrespeto sa nahimo nga resulta ni atong miaging eleksyon kay ang electoral mandate niya midugang pas Pam Baricuatro nga angay hatagan nato una gyud nga priority. Hatagan nato og prioridad ang paghatag og serbisyo alang sa kayuhan sa katawhan. Unya ato ning ipatigbabaw atong ipadaplin usa kining mga politikanhong mga interest. Dinduta ning pagtagik nga mensahe kagahapon nga iyang gipost sa Facebook pa ni diyan. Ang liderato dili ko no masukod. Kining leadership masukod ni pinagi sa sakto nga pagpangalagad, pagka mapaubsanon, niya pagka sincero, o pagsalig sa katawhan. Dili kuno ni sakto kining last minute maneuver kay political sabotage ni matud Pam Baricuatro. Pang sabotahe. Unya atong ipresentar ang sahabig ni outgoing Governor Gwen Garcia Parnijan. Ngano man nga gidali-dali masab niya do na ba siya katarungan nga muluwat siya ining maong memorandum nya ato ni klarohon kining memorandum
alang ni sa provincial treasurer nga magbutang og pundo ining 15 ha nga mga programa nga nagpadayon na ni sudnas ubay-ubay nga katuigan samtang siya pa ang gobernadora sa probinsya Sugbo. Ha? Okay, napaminawan nig maayo ha. Kay mato pa ni outgoing Governor Gwen Garcia nga ubos kuno sa Section 309 sa Local Government Code. Oh, ang 1991 din nga Local Government Code, no? And relevant Commission on Audit sa COA rules. Mo ni gikwaan niya og base pa ni diyan, ha? Basis sa iyang pagluwat og memo. Onya matud pa diha nga kining gi-outline ang kining trust funds alang sa uban pang mga nagpadayon. Apil na ang bag-o mga proyekto. So apil di ani. Kay bag-o man ni nagsugbo kahanas pa diyan. Sugbo pa tubig ang kuryente. Apil sa kuryente ani, apil sa kuryente lagi. Oh, apil ang pagsimento. Sugbo simento mga bag-o ni. So gitugot ni ubos sa kaning gisait niya Section 309B sa Local Government Code 1991 o sa guidelines nga gipatuman pinaagi sa Commission on Audit. Siya doon ako naiduga nga pagbutang og alokasyon o pondo nga maglakip sa kining pagpromote sa turismo sa probinsya sa Sugbo. Sama ining canyoneering. Kining river adventures. Okay. Kung may sales from capital-owned lots, apil ni. Apil ni. Okay. Kay tehan na ani. O kining uban, daghan kay niya, mahurot na itong orasan ni. Pero matod pa sa kuha pa ni dyan, ha? Matod pa sa Commission on Audit, trust funds are public funds reserved for specific purposes. These funds must remain separate from the province regular budget and cannot be used for general expenditures. Some general expenditures, mao ning annual budget. Oh, yay. So, dili siya magamit sa uban nga purpose. Dili. Intended for para that specific purpose. Para ra gyud ani. So, murag nakaigo sa uslansang sa si Governor Gwen Garcia da. Pero ang murag sentro man gyud sa murag wa uyon ni kuan pam kani man yung suroy-suroy ang uban wa kana niya gi murag gi kuan ba highlight or gi-emphasize. Pero pon delikadisa unta ba pero di mo gyud modawat sa gyud kapilian hangtod karon si Governor Gwen no. Ana lagi pero ikaw na kay delikadisa muling ko nagunas pambari 4 sagdan lang nga iyan na siyang kaugalingon nga kuan sa iyang term sa iyang termino iya bang ipadayon o dili ang maong nasugdan nga mga programa. Zaman ay ko inay paagi na sa natong eleksyon sa probinsya. O yun og di o yun nga ipadayon ang kini ang laglag suroy-suroy Sugbo. Pero niingon man to si kuan incoming Vice Gov nga para niya dili yun i-mandatory ka ng suroy-suroy kinsa mo join sa mga LGU. Kundi kanang voluntary lang ba? Kami okay mi ana. So partial ang kuan ni incoming Vice Gov. Pero ang duwa go din ha opisina magud gobernador ang function ra gyud sa lagi ang kining function sa ang function sa vice gobernador sunod ra gud sa mga sugyot dire pagpalabang ra mo kutob ra mo legislation og pananglit mga ambisyon mo ma-reelectin mo para sa sunod nga eleksyon og moingon ra pananglit nga ay murag huyang ra ba ko ditong dapita murag napilde ko dito nya bububo ko nga tong mga ulo-ulo nga mga proyekto mudaog ko balik. Maray ka nga to sa maray ka nga to sa gobernador. Kaya pag gasto naaman sa kuan ang implementation project implementation naaman sa executive sa governor. Naaman na sa gobernador. May tanong napabatay gamay time agatong makontak ka si Glenn Suko labot ani. Pero duda ko murag sensitive na mo kaini nga kuan. Pero imingon dito si Gwen o si Glenn Suko nga
Ako yung labad-labaron akong unok. Okay. Nay, kani ba, taod-taod naman nga problema din ha. Yan kaniha, dako diha nga kaso pa rin dyan. Kining pagkaguba, anang mga bakaw din ha sa kabaybayunan diha sa Kugon Pardo. Ako nakaagi ko diha, daghan kini mga kuan din ha, mga bakaw. Unya, nahitabuan gipagian nagkarsada, unya ang naghimo sa maong karsada ang taga DPWH, makihab ning DPWH. Makihasad, no? Makiha na sila. Kalikasan. Rate of kalikasan. Rate of kalikasan. Taga DNR. So, magkontra sila. Mag-unay sila pulos mga national line government agency. Pwede na, siguro. Mag-unay sila. Luoy kayo, kay karon ba nga natukod na diha ang kanang South Road properties, mga almost 300 hectares. Na makita din na nga mga bakaw. Mo makita diha, nanubo diha, mga higanting buildings. Ano? Mubuga na og ganang oxygen. Kanang mga building, aron mahanggap sa katawan. Dili. Kay wa naman, ang katong mga mangroves, mga higala, tungod na kay gireclaim naman na. Aray, tadi apay nagpabilin din kining mangrove area das Kugon Pardo. Uy, unsay na itabo. Ay, kataw-taw naman nga isyo manghigala. Nya, karon lang sa ni balik nga, kinini ang gipahingusga na sa ni manghigala ni outgoing Councilor Jocelyn Joy Pisquera manghigala. Sa ilang sesyon kagapon, yan siya nagipresentar og balik. Kining nahitabo nga, grabe kayong damage. Ining ubay-ubay nga mga bakaw din ha sa kabaybayunan sa Kugon Pardo kay nahitabo lagi diha. Uy, gikuan man, gipagian man og karsada. Gipagian karsada. So ang question diha kung doon na ba sila ECC o kaning environmental impact assessment? Ay mao lagi na. O bitaw nangutana ko nimo makiha ba ni? Ang DPWH ang ikiha siya sa kuan sa DENR mag-unay sila. Makihagid Gipatawag kagapon sa session sa Cebu City Council ang usa sa mga inhinyero sa DPWH. Din yang gihatagan og katinawan ang kining mga proyekto kay gi-question man kay dunal gikarsada gipaagi lagi diha. Pero parpareharan ni atong hitabo diha nga hinumdog atong gipailag kaso ni Happy Melendres. Sila Jonas Cortez. Anhing dili anhing kanhi mayor sa Mandawi nga si Jonas Cortez kato bang ilagi giguba gipang-ibot gigamitag pila to ka bakho gipang-ibot ang mga bakhaw diha sa Paknaan kay maghimo kuno og drainage project. So mao sad ang nitabo diha no? Project gihapon. So gipagyag karsada. Dunay road opening nga gihimo manghigala aron pinaagi ani kabahin sa maong karsada dunay isubay pod nga kining flood control of project mao lagi katong dinha lagi sa bakawan nila ni kwan katong ilahang Ma'am Linisa og ni Happy Melendres nga kuan sa kuan gyapon sa yanan sa tubig pa gawas ato paminaw na ang kining pagpasabot sa taga DPWH so nag-ablis lang karsada para atong flood control initiative di Askilid, no? Onya, ang kadto kunong portion nga question, access road to, nga gi-require para agian, doon na di ay portion nga ila gituyo, gyud pamutol ang mga bakaw, aron kuno makasud ang equipment, ay binuang, kadako binuang. So, kuan lang, shortcut ang process nga, hagbason to ni para makasud atong mga gamit. Without the need of ECC or mga permits. So si engineer kuan sa DPWH mga gala si kaila mo kani si Jemuel Talingting man ni diyan. Kining maong proyekto kuno tipiko gabahin man ni sa kini ni ang paningkamot karon sa administrasyon aron mahatagan og alibyo ining mga baha-baha pagbaha diha sa Cebu City kuno pa ni dyan.
Labi na kining mga barangay das Kugon, Inayawan, San Nicolas. Pero kani si Engineer Talingting ba? Wa ni siya kibaw nga bisag gamay o dako nga proyekto basta maapektuhan na gani ang kalikupan sama ining pagguba nila ining mga bakaw, makiha sila o magkuha sila ining mga gikinahanglan nga mga documentation sama sa ECC. Mao ni pagpasabot kay tipiko kabahin ni ko sa pagsulbad sa grabing mga pagbaha sa dakbayn sa Sugbo. Flood control infrastructure matod pa ni Talingting manghigala. Aron pag aron sa kuno pag aron kapungan nga di musod diha ang mga tao unya kadang ipasabot diha nga dunay na say mupuyo diha nga mga squatters ba. Matod ba kay kumaunhan ta nila na wa na gitay mahimo hopeless na kita. Nakiglumba di sila kay base kuno gag mag-una ang mga squatter unya maglisod na sila. Yan saon tam niro giguba na nyo diha mga kabakawan. Bisag binindot pang imong intention nga sa flood control projects pero magsubay gihapon sa proseso nga gilagda diya sa DNR. Luya no ang mga bakawan bagi ilang na damage niya gi abunuhan gi butangan nila kay ilam ni gi-reclaim. Kay para lagi ini maong proyekto lagi. Pero matod pa bisan to murag ang mugawas ni karsada ni pero matod pang Talingting yan giklaro nga kining maong proyekto actually is drainage project yun kuno ni parni dyan. Stila no. Pero mao lagi the damage has been done. Nangaguba na ang kining lisod may pagpatubo ini mga bakaw pa ni dyan. Tagpila pa nakatuig nga padagkoon siya. Nakasuroy ko anang kabakawan ni Monsignor Binghay, anhing Monsignor Binghay di Balamban. Di magakusoy us ka tao ang kanang gidakon punuan sa mga bakaw. Katong pila na gid ka kuan. Nagutana ko dito century. During the time nga buhi pa to si Monsignor Binghay kay siya may nakakuha og lease anang stretch dinha anang Binghay Property and Resort. Matod pa buhi pa to siya pa siya nga tuyo gid nako ni bay may tawag na tuyo nako ni bay kay aron maproteksyonan nato ning mga tanom nga hinatag sa Dios. Way bisan kinsa nga mga pasagdaan lang kuno ba magpataka pagpamutol kay ulingon lagi ng bakaw. Mao man po sugnod sa kanang mga pugon katong mga bikiri nga gamit og kahoy. Dili basta-basta kinahanglan proteksyonan kining klases mga kahoy kining bakaw. Kay nagpangidaro na guna sila tag 500 600 years ang edad kuno ng mga bakaw diha. Yanu-yanuhon lag putol. Bilaw Sanay ko nadunggang balita pa ni dyan nga ang LA Lakers baligya na sad nga to sa lain nga entity. Jerry Bass may tag-iya ana no nya si Ginny pagkamatay ni Jerry Bass ang atong tag-iya ang napuli ang governor sa LA Lakers si katuing anak si Ginny Bass. Barato ra magkayo. 10 billion dollars. Barato ra kay pagkayo. Di ka ni mapiktuhan no ang kining mga players din na. Inoon magpabilin paghapon ang pamilyang Bass diha sa pagduma sa Lakers pero minor ra siya 15% ra ilang shares of stock mabili diha. So majority lang i-sell. Ang decision making to sa majority stock major stockholders, di ba? Problema na di baka mapiktuhan ning ubang labi na si LeBron James nagtinguha ra ning lain kampeonato sa NBA lain nga singsing ba. Pila ni yang singsing upat gusto niya mahimo 5. Pero Jordan di gyud malabuan kay pila singsing ato. Unom. Alas 9:44 balik ang Karambulang Bisaya human lamang sa mga painumdum. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check
Hatod kaninyo sa Koi Herbal Capsule. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Og hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Nakakaproblema sa paglibang? Mag-inom sa Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Garantisado nga epektibo. Sa 2 hangtod 8 ka oras, imo na mapagawas ang higko nga makahatag og basta utan ug makamatay nga sakit. Ang hugaw nga colon, ang una nga silent killer. Death begins in the colon. Mag Super Fiber. Mas makita nato mayong resulta kung ato ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kay Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Super Fiber ang number 1 nga pangontra sa constipation, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement, og number 1 nga pangontra batok sa colon problems and colon cancer. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber kay makatabang sa paglimpyo sa atong tinai para malikayan ang pagtipon sa mga hugaw nga mao hinungdan sa mga sakit sa mas colon polyps and ulceration o ang pagtubo og polipo o pagkasamad sa intestinal lining nga usa sa mga rason sa pagtubo sa cancer sa colon. Ang Super Fiber kay garantisadong mulimpyo sa atong tiyan pinagi sa pag-flush out sa natipon nga hugaw sulod sa atong colon. Kinahanglan nga imnon kini 30 minutos sa wala pang panihapon sa sulod lang sa 4 ngadto sa 8 ka oras human sa pag-inom sa Super Fiber mawagtang na gyud ang tanang hugaw sa atong colon ug makahatag din kini og kahupayan sa atong mga tinai, tiyan ug lawas. Ang Super Fiber karon ang number 1 colon cleansing product nga girekomenda sa mga medical doctors. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Super Fiber, number 1 solusyon sa irregular bowel movement, constipation at colon cleansing. Ang Super Fiber gihimo gikan sa mixed fruits and berries, mixed greens and vegetables, plant fiber, oat fiber, cordyceps mushrooms, apple pectin, and alkaline foods. Ang Super Fiber kay giaprubahan sa FDA Philippines ug available na sa tanang butika sa tibuok Cebu City, Cebu Province ug Central Visayas. Ang Super Fiber mahimo usab nga mapalit direkta sa Life Extension Medical Clinics branches sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard ug Consolacion branch tupad sa PS Bank Consolacion. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product to address chronic constipation and irregular bowel movement. Ayaw pasagdi ang hugaw sa sulod sa atong lawas. Sa dili pa kini mo makadaot sa atong colon. Kuha dayon ang nagtipon ng mga hugaw sa atong tiyan and protect your colon against polyp growth and cancer growth. Take your Super Fiber daily, 30 minutes before dinner, and feel cleansed and refreshing. Take your Super Fiber daily, 30 minutes before dinner, and feel cleansed and refreshed the following day. For best result, Life Extension Vitamin D3 Dinner. Life Extension Vitamin D3. Magandang araw po. Ako ay si Dr. Bernie Ong. Maraming vitamin D3. Pero bakit Life Extension Vitamin D3 ang aming nire-recommenda? It is because for the past 40 years, Life Extension has its research and development center in the United States that is instrumental in bringing out all natural and leading-edge supplements. So we are completely assured that we can offer our customers the quality, the potency, and the purity that they deserve. The number 1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Mga higala, doon na usab kita'y hulga sa bagong viral infection nga gitawag og monkeypox. Ug aduna nagyoy kumpirmadong kaso din sa atong nasud. Busa ato ning paligunon ang atong immune system pinagi sa regular ug adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3. Dako kay kini katabang aron dugangan ang atong proteksyon ug panagang batok sa ingon ani nga klase sa viral infection. Ang mga medical nga pagtuon nagpakita nga ang husto nga level sa vitamin D3 sa atong dugo makapalig-on sa natural nga kusog sa lawas, innate immunity aron makigbatok sa mga naturalized nga mga virus sama sa monkeypox. Ug ang igong level sa vitamin D3 makatabang usab nga malikayan nato ang grabe nga epekto sa infeksyon nga dala sa maong virus. Ayog kumpiyansa, paliguna ang imong immune response batok sa hulga sa bagong viral infection o monkeypox. Pag-inom og Life Extension Vitamin D3, ang numero 1 og
ginarisita nga brand sa vitamin D3 sa mga doktor sa tibuok Pilipinas. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbo ug probinsya sa Sugbo. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbo ug probinsya sa Sugbo. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, ang hindi makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Bright Bar Blue. Isang laba lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Paminaunda ang testimonya sa Wonder Herbal Oil. Pulbos ni Sir sa Mulaubang, Fami City. Panang Wonder Herbal Oil. Na maayo po kayo, Sir. Makawala dyan sa panuhot. Makawala sa makaayod sa mga sakit-sakit ng mga panuhoton. Ako yun, anak ko, Sir, panuhoton ko. Samot na ako edad. Maayo yun kayo, Sir. Salamat yun sa inyong produkto. Salamat yun kayo. Wonder Herbal Oil. Mabalik sa mga butika o sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Sakay ka na. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Are you ready to go? Ganahan mo adto og Manila gikan Cebu ug Tagbilaran, vice versa. Ganahan mo experience sa nindot ug dagko na barko sa Pilipinas. Biyahe na sa to go ug sure na mag-enjoy sa safe, sulit, saya na sailcation kauban si to go nga adunay nindot, limpyo ug hamugaway nga akomodasyon, libre nga 50 kilos na bagahe ug aduna pay libre na full meals on board. Lingaw ug sadya mo biyahe sa to go. Kuyog ang pamilya ug barkada. Aniya pa, nagkinahanglan ba ka og solusyon sa imuhang mga padala? Itugo na yan. Cargo, parcels og dokumento mahatod ni Tugo nationwide. Bisan asa man mo biyahe og magpadala. Visayas, Luzon ug Mindanao, itugo na yan. Sakay na sa Tugo! Ako si Buboy Fernandez, isip trainer ni Manny Pacquiao. Gikinahanglan nga perming lagsik ug abtik ang akong panglawas. Ang akong sekreto, Lacto Papi. Dugay na akong nagainom niini. Sugad pa kaniadto. Kung gusto mo nga kanunay nga alerto o protektado, Lacto Papi, sekreto sa mga champion.
into your home. Katay Lacto Puffy Health Alert. Ubo sipon, ayaw patapti og ubog sipon ang imong pamilya. Dali kayong makuha ang sipon o ubo, muwan man o muinit, maong protektahi ang imong pamilya, ilabi na ang imong mga anak, nining sakita. Liguna ang ilang immune system pinagi sa pag-inom og Lacto Puffy Health Drink nga puno sa good bacteria nga makapalig-on sa inyong immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paimna sila og Lacto Puffy Health Drink and bring health into your home. Ang Lacto Puffy available sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaisano Metro, Gaisano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, Paz Pharmacy. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. The original Koi Herbal Capsule. Ako si Leticia Lacuarin, edad 73, taga Sikatuna Street, taga Barangay Dayas. Ay, kapoy akong lawas, nya kanang sakit akong dughan. Nya karon iinom na ko ani, nahupay na akong dughan ba, di na magsakit, basta makainom ko ani. Mo, duhan na rin katuig, mo dyan akong imnon. Panagay ko na ko ang vitamins, kanina akong inom. Kaduha sa usa ka adlaw, bunta o gabi. Kaya salamat sa The Original Koi Herbal Capsule. Mo dyan nakatabag na ako, ngawa na ako, masakit akong dughan. The original Koi Herbal Capsule. Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Uy, wala naman sa tayo oras. Pero paitay ng balita ang mga galipait pamanis Panyawan. Roxon Simana ipatuman na sa LTFRB Land Transport Station Franchising Regulatory Board ang umintos pliti piso. Roxon Simana ha. Sos paita. Lugang na sa nipasanon sa mga tatay ug nanay. Ato ning may sigutan ta ni karong hapon mga hingala kaw namtay oras. Lito akaso dito sa transmitter dito sa studio si Glenn Tudtud. Inyo karang pulista Bob Malazarte. Salamat mayong hapon, mayong buntag kanatong tanan. May God bless us all. Tung maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated. Si Mommy at